Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 17, bersikulo 20 ngadto sa 26. Mihangad si Jesus sa langit ug miingon, "Nagampo ako dili lamang alang kanila, kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila, Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, sama nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo, aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, aron sila mausa sa hingpit, ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong ang kalibutan wala makaila kanimo, apan ako nakaila kanimo ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayunon pagbuhat aron mabatunan nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.